Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan and then aniaw na sad kita karon sa tuang sinimana nga programa nga tuang gitawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ug unya ato kining pagkakutluon sa ikakawhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig Cycle C na mausab ang gitawag o World Mission Sunday. Ang Ebanghelyo pagkakutluon usab gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 8. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas, imayaw nikaw o Ginoo. Unya may gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayod nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod day usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka biyuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi intawon ako batok sa ako ang kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghukom midumili pagtabang apan sa katapusan mingon siya sa iyahang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man ka kanako, kining maong biyuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyang balik-balik hangtod nga kaupsan ako sa ako ang pailog. Ug mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti niadtong dautan nga huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo na maghukom siya dapig kanila og dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unya nga pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. So mga kaigsuonan, sa ako nagikaingon, World Mission Sunday ang ikakawaag siyam nga Domingo sulod sa tuig. Mausab nga ato apong iapil sa atong mga pag-ampo, ang ato apong mga misyonero nga tuwa sa layo nga dapit, nga nagsangyaw sa maayong balita. And then, dili lang sad lang pag-ampo ang ato ang ipadangat kanila, hasta usab mga pinansyal nga tabang sa ilaha nga pagkamisyonero. Dili ba mga kaisunan? So, obligasyon sa dinato sa pagtabang po ngadto kanila. So, kung ato nga tan-awon ang ato nga Ebanghelyo, ang ato ang Ebanghelyo, klaro man kaayo ang mensahe sa kinatibuk-an sa Ebanghelyo nga mao ang pag-ampo o pagtuo.
Nya matud pa sa Ebanghelyo, ang pag-ampo aron dili ta mawad-an sa paglaom. Haong sad, no? Kay niini pong tuig sa Hubilyo, Pilgrims of Hope. Mao ba sa maubiya po ang tema. Pero let us try to focus on the message of prayer. And then, as portrayed sa kinaiya sa gibuhat sa byuda sa Ebanghelyo nga mingon nagbalik-balik, wala gyud ma-discourage, nga naghangyo sa huwis aron kapanalipdan siya. Mauna nga ang iyahang pagsigig balik-balik may resulta gayon o pagtabang sa huwis ngadto kaniya. Kung magisgot ta sa pag-ampo, ang pagkamakanunayon, ang paglahutay, importante po diha po sa pag-ampo. Mao na yung ginaingon nga never nga mo give up ta. Never nga mo surrender ta. Labi na kay ang pag-ampo importante kayo sa atanan. Mao bitaw nga diha toy istorya sa usa ka bata nga nangutana ngadto sa iyang mama nganong magsigi tag-ampo balik-balik og ampo sa Ginoo. Dili ba pul-an ang Ginoo pod nato nga maminaw. So nindot biya pod ang tubag sa inahan nga moingon ang pag-ampo dili man ni reminder ngadto sa Ginoo kundili para man ni sa ato ang kaugalingon pagpahinumdom nga dunay Ginoo. Dili ba? So every time we pray, it's also a reminder na dunay Ginoo na atong maduol, masampit, ug unya masandigan. Dili ba mga kaigsuonan? And then, nindot sad kaayo sa nga tanan, ngano man gyud, unsa man gyud ang naa sa pag-ampo nga ang ato ang ebanghelyo karon mingon, never give up, never surrender, kundili paghupot og kinaiya sa pagkamakanunayon. Lahutay diha sa pag-ampo. What is in prayer? And then, kung ato po nga tan-awon diha ni Kristo, si Kristo mismo nagpuyo sa kinabuhi sa pag-ampo. O iya pagani tang gitudluan through our Father. Unsaon sa pag-ampo. Unsa man gyud di ay ni ang pag-ampo. Kung ato nga tan-awon atong ipasubay sa Catechism of the Catholic Church, if we try to know what is prayer, is, di ba, ang pagtugyan sa tuang huna-huna o kasing-kasing ngadto sa Dios. So, kung moingon ta ang pagtugyan sa una-una kasing-kasing ngadto sa Dios, ang pag-ampo usa ka istorya nga mahigugmaon ngadto sa Dios. It's a communication, it's a conversation, it's a dialogue to the Lord. That's what the Catechism of the Catholic Church said about prayer. Mao ni nga diha di ay sa pag-ampo, dili ni pariyam nga matawag nato og it's not a magic na sa pamilok lang naadayon ang gusto nato
nga pangayoon. It's not a magic. Ginaingon sa some of the reflections, dili manggali po ni siya transactional na mura mag give and take. Mura mag vending machine nga hulgan lang nimo og sinsilyo nga tuslo ka sa push button and then mugawas ang gusto nimo na makuha. It's not even a vending machine. But ang pag-ampo is a relationship, connectedness. It's a communion, being one with God. And that's prayer. Mauna nga di ay sa pag-ampo. Miilata nga kitang tanan mga anak sa Dios. Sama nga pag-ampo nga gitudlo ni Kristo diri kanato gitaytulan og our Father, amahan namo. Kitang tanan mga anak sa Dios ug ang Dios maoy atua nga amahan. Mao bitaw na kung doon na kay pangayoon sa imong amahan, tagaan magugag bitin o tanga, dili gayod. Kung ugaling sa Ebanghelyo, ang huwis nga ginaingon, walay kahadlok sa Dios o walay gikahadlukan. Nakahatag sa gipangayo sa byuda. Samot na gyud tingali, dili tingali. Samot na gyud ang Dios na tinuod natong amahan. A loving Father. Samot na gyud nga ang Ginoo dili makabaliban nato. Not just a loving Father. Tinuod nga amahan pagayon. Sa ato pa, ang pag-ampo usa ka kahigayunan nga makapadayag usab kita sa ato ang pagpasalamat sa mga grasya nga ato nga nadawat. Ang pag-ampo usa ka pagdaig ngadto sa Dios sama sa mga salmo nga ato ang pagkakantahon, pagpasalamat, pagdaig ngadto sa Dios. Ang pag-ampo usa ka kahigayunan nga kita makapangayog pasaylo ngadto sa Dios taliwala sa tuwa usab nga mga dautan, nga mga binuhatan, dili ba mga kaigsuonan? Tingali daghantag mga pangutana kung maghisgot na ta sa pag-ampo, labi na kon wala pa tubaga sa Dios ang ato ang mga pag-ampo. Tingali usab gituyo kini sa Dios nganong wala po tubaga dayon ang ato mga pag-ampo. Aron sab matistingan ang atong pagkamatinud-anon sa atong pagtuo diha kaniya. Dili ba? Basing sad, wala pa tubaga sa Dios. Ato ang mga pag-ampo aron atong makita ang tinuod nga mga panginahanglan nga makatabang sa atoa nga pagkatao. Tingali hinay ang tubag sa Dios sa atoang mga pag-ampo. Tingali. Pero dili pod nato malimod nga ang Dios nagmakanunayon sa paghigugma kanato. Wa na magpasabot nga wala pa tubaga ang Dios sa Dios.
ato ang pag-ampo na siya nalimot ug unya iya kita nagibiyaan. Dili wa na magpasabot diyang napita. Mao na nga niini atoa nga pagpamalandong sa ebanghelyo nato karon. Gidapit kita sa pagkamakanunayon diha sa tong pagduol sa Dios. Kita ang nagkinahanglan kaniya. Pwede ra gyud ug wala kita diha sa Dios. Pero dili pwede nawa ang Dios diri kanato. Dili ba? Mao ni nga niining atoa nga pamalandong karon miingon ko sa sinugdanan. Atong iampo ang mga misyonero. Atong sangpiton ang tag-iya sa parasan na magpadala og daghang mga mamumuo kay daghan ang katawhan sama nga daghan ang anihonon. We need more laborers, misyonero, na committed to share the good news and the gospel values. Mao ni nga manginaot kita nga niining atong pagpamalandong karon sa ebanghelyo nga naghatag kanato sa mensahe sa pagkamakanunayon diha sa pag-ampo aron sa atong panaw sa kinabuhi dili kita mawad-an sa paglaom. Aron sa panaw sa atong kinabuhi anaa kanunay kita sa kadasig uban sa grasya sa Dios. Dili ba mga kaigsuonan? So nindot sad nga atoa pud ni nga dalhon sa atoa kaugalingon. Nindot sad nga atoa ni nga puy-an diha usab sa atoang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nindot sad. Mao na nga ang ebanghelyo nagpainayundong kanato nga ang pag-ampo kabahin sa atong kinabuhi. Ang pag-ampo mao atong saligan aron kita kanunay magiyahan. Ang pag-ampo mo'y ato nga sandigan aron kita dili mabuntog sa gahom sa dautan. So uban nini atong gihimo karon nga pamalandong sa ebanghelyo atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among lang ito nga mga hayan, para lang hindi kanunay ang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian. Yapil sa namo sa pag-ampo ang among mga igsuon nga nag-atiman sa mga masakiton. Aron sa kanunay nga sila katagaan o maayo nga panglawas kadasig sa pagatiman sa masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ani lang sa kukutob. Makita na punta sa sunod nga Sabado. Alas 6 sa gabi sa tuang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nya kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyo kanunay.